Nahibulong lang yung kuog na tingala ba. Ato magyuning maistorya samtang magdagan taaning kalsada. Kay kaning uban masuko man og makit-an din sa social media. Nyawa mahibaw iba kung nanang wala mananghid sa iyaha nga mao ni i-post diri sa social media. Iya naka video ka. Ya di naman guta angay ron nga mabalaka kay ang vlogger perti ng pagkadaghana di na yuta angay pang matingala kay ingon ani pwede masuko ka kay ngano nga gi-post nimo sa social media. Sa ako pong kabahin nganong mahadlok mapunta nga i-post sa social media nga wala man tay kay sala sa mga tao ba. O mao ni ako po nga kanang pangutana ng mga tao nga nganong masuko nga wala igo raman nagkuan raman unta wala man kaya kay tulubagon sa mga unskinsa dina may buong puta og magduda ba kay kaning uban masuko unsa man ni sila kaning pinangita o unsa man naa ni sila gitago-taguan kay mahadlok man makita din sa social media. Ya karon pa hinuuntaan nimo kanang kuan hinuon nga ang vlogger perti ng pagkadaghana mao ni ako apo nga kuan ba nahibulungan ba kung ano nga suko ning uban nga di man unta o wa kay sala di jud ka angay masuko bisag asa kakitaan di ba o kay ang ato nga kuan ba kung tarong nga tao ang ako di jud ko masuko bisag asa pa ko ninyo i-post din ha kay wa man ko gihimo nga kanang bati o nabitaw ako ang nakuanan nga naay mga uban content creator nga nakita nako nga mag-post nga masuko ng mga tao nga kuan kuno kay wa kuno mga yuog kuan permiso sa ilaha nga o na i-post sa social media nya kita po nga kita makabasa makadungog sa maong istorya murag magduda man pud hinuunta. Ya, muingon na lang hinuunta ba sa atong hunahuna nga di na lang uta magpakita sa publiko kay di man jud nato malikayan nga naay makaon sa video. Unya alangan duolon pa ka dinha nga ingnon nga naka-video ko pahawa diha. Oh. Mao ni nga ang ako apod nga kanang matingalahan sa uban ba kay parehas nako ug dili ko pinangita dili ko kuan sa mga tao. O di ko mahadlok oy bisag i-post pa ko ni bisag asa pa ko ni i-post ninyo din ha di jud ko ana makuan kay abi ninyo mas maayo manggani nga makit-an ta kaysa dili ta hikitan kay naa magani uban din ha mahadlok og kanang i-post uya himan-himan apoy uban mukalit lang nato hibaw-an nga nagduol sa taga-media kay ipa-post kay nga missing lagi o mao gani nga akong hunahuna nganong masuko kaya ni sila nga ma-post ani nga social media nga wa man kay moy sala dili ta angay masuko ug dili ta pinangita ug pinangita gani ta kay subuon ta sa akong kabahin wala man gyapon ni problema mao ra gina ang akong nahibugnan ba aning uban nganong masuko nga di sa social media nga sila mahikitan. Salamat.